Ay, Yaya wawa na ikaw. Wawa na. Yaya na ikaw. Baby. Hapit na kag ano no? Hapit na kama. Picture. Hapit na kama injection. Yayay na po, yayay. Dili picture, video ne. I-post ko ni sa YouTube. Dalawang tulog Bibi, dalawang tulog na lang, be. Yayay na, yayay. Yaya Wawa na ikaw. Wawa na. Yaya na ikaw. Kabalo po siya, nag-videohan siya, no? Tanaw po siya. Pa-cute tayo, babe. Sa kili-kili. Hold them up high, so feel high. Up and softly. 1, 2, 3. Clean feet and hands are good. Just it. Again. I have two hands, the left and the right. Hold them high, so feel and right. Up and softly. 1, 2, 3. Clean little hands are good. Just it. Injection kalubot, no? Injection kalubot, no? No? Pag-girls dito. Nisog man, uy. Wala na. Nisog, uy. Pero kung paano, nisog ang baka. Massage mo lang ang pawal. Iaway ang doktor. Ay, pakita. Iaway ka sa doktor, di ay. Nga naman giaway ka sa doktor, B. Usa sa doktor. Usa ka sa doktor, iaway ka. Away ka sa doktor. Ana-ana ang doktor, injection ng doktor. Nga naman. Nagiaway man ka. Aw ba? Niya, magpalaban ta anak kay Mami Joy o kay Mami La. Uy, kaluoy, day mo, no? Aw ba, luoy, juday kaayo ka ato na time, no? Uy, kaluoy ba, juday niya, uy? Unya, giunsa man ka dito sa doktor? Hila kayo ka dito sa doktor. Mo ba?